Maayong hapon kanatong tanan, mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Maayong hapon sa Atong palakpakan ang Ginoo karon. Salamat sa Dios. Adlaw karon nga Miyerkules din kita nasa ikatulo nga semana sa Kwaresma o atong pagdayeg pasalamat sa Ginoo nga luyos sa mga krisis nga atong giatubang. Kasaulo gyapon kita sa Santos nga misa. Binaagi na sa live stream nato sa official Facebook account sa atong parokya. Kung akong gilapit ang tanan, niya karon dinhi o ang tanan nga naa niya sa atong mga internet, sa atong social media. Ang balaod, sumayo pa sa atong first reading sa unang pagbasa mga kaigsunan, ato pa ni Moises din sa basahon sa Deuteronomio nga ang balaod kinahanglan tumanon. Ang balaod kinahanglan nga sundon. Pero kining balaod mga igsoon ipasabot din ni Moises, nahimo kini nga dili lang basta lamang tumanon. Nahimo kini nga balaod nga basta dili lamang basta ra nga gumikan kay sundon ra ang balaod. Ang balaod mga igsoon sa panahon ni Moises nahimong simbolo sa lawom nga relasyon sa Dios o sa iyang katawhan. It's not about the law, but it is about the relationship. The law is the effect and the fruit of the relationship between Israel and God the Father. Mauna nga, kung iskutan ang kinauyukan ini sa sinugdanan pa, dili ang kahadlok sa pagsunod sa balaod kay mahadlok kita sa Dios nga makasupak kita sa balaod, kundi ang pagtabot sa relasyon nato ngadto sa Dios. Amo kana ang pinaka-importante ang angay nato una-unahon kung atong balikan lantaw ang karaan nga testamento. So usbon ko, dili mahitungod sa balaod lamang, kundi ang balaod nahimo nga ekspresyon o bunga sa relasyon sa Diyos o sa iyang pinili nga katawan. Nangkaroon mga igsoon, gipasabot din sa Ginoo nga nag-ingon siya, wa ako moanhin dinhi aron sa pagpapas, pag-violate sa balaod, kundi aron sa pagtuman niini. Nga naman, daghan man nga higayon nga isaway ang Ginoo sa mga Pariseo, sa mga Eskribo, sa mga pangulo sa Israel sa iyang panahon nga gi-accuse siya nga supakiro sa balaod. Pananglit, gi-accuse siya nga nagsupak sa balaod sa adlaw ipapahulay. Ang interpretation sa mga Eskribo, mga Pariseo nga kinahanglan balaanon ang adlaw ipapahulay. To the extent nga bisan sa pagtrabaho, bisan kamay, dili pwede magpasan, dili pwede magkaos o tubig. So grabe ang ilang interpretation sa maong balaod. Apan, sa daghang mahigayon, ilang isaway ang Ginoo kay sa adlaw nga ipapahulay ang Ginoo nagdadyaw o masakito. Yung sila, tanaw wala gisupak niya ang balaod. Amo sa ang impresyon ng mga Eskribo o mga Pariseo nga ang Ginoo nag-apulis sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. O usa ka higayon ni ana, naglakaw ang Ginoo ubod sa iyang mga tinunan, unya tungod sa kaladyo sila panaw mga igsoon, gigutom yung tahon sila adlaw ipapahulay unya. Sa adlaw ipapahulay sa interpretation sa mga Pariseo o sa mga Eskribo, bawal mag-ani. Malata na nimong ani, imong anihon. Basta dili anihon sa panahon sa adlaw ipapahulay. Nagkaroon na mutlo ang mga tinunan sa Ginoo, nagkita nga oras sa pakiro kayong tawhana. Adlaw ipapahulay, nangutlo sila o kuhay. Imagine bisa sa pagkabutlo, ang ilang interpretation ng asupak na sa tao. Gigutom ang tao. So mauni nga, background kini mga igsoon sa linya nga gigon sa Ginoo
Ayaw ninyo hunahunaan nga miani ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses ug sa mga pagtulungan sa mga propeta. Ay impresyon sa mga parsiyo sa mga eskribo. Gumikan sa mga sitwasyon na ipakita sa Ginoo. O may suwan ini. Kini mga isuon. Ang pagsunod sa mga parsiyo o eskribo sa balaod, legalistic. Subay sila sa balaod, subay sa litra. Apan ang Ginoo nagtudlo kanato nga ang pagsunod nato sa balaod dili na pagsubay sa litra, kundi pagsubay sa espiritu sa balaod. So dunay duha pa diya ka pamaagi sa pagsunod sa balaod. Following the letter of the law and following the spirit of the law. So kung litra ra, legalistic kita. Pero kung maghiskot ta og relationship, ang spirito sa balaod is gugma. So the spirit of the law is love. Mao gani nga gisulti sa Ginoo sa daghan nga mga okasyon, pila ka mga okasyon gihubad sa Ginoo nga sa daghan mga balaod nga gihimo sa mga eskribo, sa mga parseyo subay sa pagtulunan sa karaang panahon nangutana unsa ba gyud ang pinaka-importante nga balaod? Ang Ginoo mismo ang nagsulti niini. Malapod naman sa gugma, higugma ang Diyos labaw sa tanan. O higugma ang imong isig katao. Kini ang kinauyukan sa balaod. Daghan klaseng balaod, pero ang pinakauyukan sa balaod mao ang espiritu sa balaod, mao ang paghigugma. Mao gani mismo ang Ginoo naghimo example mga kaigsuonan, no? Na sa panahon ba diya mahuyog ang imong ganding panahon sa adlaw ipapahulay, mahuyog ini sa atapay. O man mo, kuhapon dyan o dili? Imo luwason ba dyan ang ganding o dili? At lang mo ipapahulay ang ilang interpretation, dili ka mangusog. Pero ang interpretation sa Ginoo is pagdahig sa Diyos o kapag-igugma sa isig katao. Wala makasupak niya sa worship. Nakaroon kung dili kanding mo nahuyog sa tapay, imong asawa o imong bana, adlaw ipapahulay. Kuhaon ba mo dito sa tapay, dili. O ang iba naman, bugoy-bugoy mo ito ba? Mas maano na din, pati hindi na ito kuhaon doon kay para di na pasamukan. Alis na ako dapat. Joke lang yun, ha? Spirit of the Lord, ang importante. Dili literal. Mamaingon siya, wa akong ani ang pagpapas sa balaod. Sa 10 Commandments, sa mga pagtulunan sa mga propeta, may ani ako aron pagtuman diini, sumaya sa espiritu diini. Mauna na, importante ang pagpamalandong nato, kita sa atong sitwasyon mo din yung panahon sa may yun sa nato kinipagtuman. Nagtuman ba kita sa balaod, sumaya sa litra, ano sa sobra kita na stricto, ang Ginoo nagtanaw sa sitwasyon sa tao. Ang spirito sa balaod, gugma na maghatod sa kaluwasan. Ang ending niini ang kinauyukan, ang tumong niini, mao ang kaluwasan sa tao. Ang ihubad kini sa balaod sa gugma. Ang ato pagsunod sa balaod dili litra, kundi sa espiritu. O si Jesus mismo ang ato tagsunod. Ang isunod nato dili libro, dili ang nasa papel. Ang ato isunod si Jesus. Ang iyang pulong o buhat. Siya ang Ginoo sa balaod ug ang katumanan sa balaod.